Ang Diyos mga igsuon, mao'y atong magbubuhat. Diha sa Salmo, chapter 139, verse 13 to 14, ingon ang pulong sa Ginoo, kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Ikaw ang naghulma kanako diha sa taguangkan sa akong inahan. Iday kung ikaw kay magalilisan o katingalahan ang pagbuhat kanako. Katingalahan ang imong mga buhat, nahibalo ako ni anak pag-ayo. Kini nga sinulat ni Haring David, nagpakita kini diha sa pag-ila sa Dios nga anak kaniya ang Ginoo mao'y nag-umol kaniya sa taguangkan sa iyang inahan. Mauusap ka na ang nahitabo ka na to. Kita usap mga igsuon, iumol usap kita sa Diyos diha sa taguangkan sa atong inahan. No? Kung sa tinuod nga pag-istorya ng igsuon nga ipanag-iyahan yun ka sa Diyos. Ang Diyos adunay hingpit nga katungod nato nahibalaan niya kung unsay maayo alam kanato. Jesus died on